Hello guys! Welcome to my channel. So magluto ta o Durian Maja Blanca. So here ang mga ingredients niya. So kani siya 1/4 kilo na cornstarch, 2 cup white sugar, 1 can evaporated milk, then naatay fresh gata, naatay fresh durian, then uncooked na kern, tapos kaning 2 cups water para siya sa ihalo na to sa cornstarch, then another 2 cups of water para sa atong i-cook na to ang atong durian and corn. So guys, ato ni siyang i-melt. Add na to ning water para diri sa cornstarch. Itong i-mix. So, i-mix na ito siya ma-eyelids. Para dili siya tibugol-tibugol niya. So, to eat na, wala na yun siya. Kanang na-dissolve na siya ang corn. Pag-ayo. Guys, puta na to ang water. Ang water para to siya sa atong corn. O ato ang durian na i-cook. So, muna na siya. Natin yung hulato na mabukal na siya. Okay. Uncook man to siya. Ito sa lutoon. So, ato lang siguro ni siyang hulaton mga 5 minutes. Okay. So, maluto siya. So, idungag na nato ang kuan. Ang atong katong fresh durian. Itong fresh durian, no? Ito lang siya ibutang og apil. Aron mahumok siya. Malata siya og apil, guys. Nato siya. No? Ma-creamy siya. Tapos, i-wait pa nato siya na maano siya kaning malata o maluto, no? So, latag gamay. Oh, naluto na siya after 5 minutes. Ihalo na nato itong kuan mixture, ha? Wait. Mixture nato na may cornstarch, water o katong sugar plus milk.
Then, i-add na to ang gata. So, na-mix na nato na siya tanan. Add na nato tanan. Then, ukay-ukayo na lang na siya. Ulato na to hantod mag-sticky. Pero dapat hinay lang jud ang atong pasiga sa kalayo para dili siya masunog. So, okay gyapon guys. Pero kung gusto mo na mag-additional of sugar, depende na sa inyo kung sa katamis ang inyong gusto. Oh guys, sticky na siya. So, ato na ning kwaon karon. So guys, ato na ning ibutang dire. Prepare mo og kanang noodle. Add-on na lang ang Blue Ternate para sa Durian Maja Blanca with Blue Ternate. Kung sticky na siya, ready na to transfer na sa lagyan.